Hi guys, maayong adlaw kanatong tanan. Dere mi diri sa kan guys, sa mong saging magtuba mi sa usa ka bulig kay nahinggan na. Dere guys. Mong hiktan kay naaman goy kuan duol. Naibalay sa duol guys no. Hiktan sa namo. Hingga na gyud ay. Ko kayong bulig guys. Para Ikuan fish dari. Dari ba are? Are, abo dari. Are ba ilak ko? guys. Si Ninay. Ops. Ay! Tara guys, oh. Nahinog. Nahinog ang saging guys. Tara oh. Wakay siya kadagko. Pero no, hinsog na. Kanon na yun sa unggoy. Kaon ay tagsaging. Kaon tagsaging hinog. Kami so kayo yung gikampus punuan guys. Yung kahinog ba. Alright guys.